Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalonon. Welcome to my channel. Welcome to Matalom. Welcome guys diri sa Paraiso sa lungsod sa Matalom. Ato na limpyuhan para ma-maintain ang kaanindot niini. Okay. Akad tong ganahan pa mo soroy og mo travel karong summer. Atong unahon o pagpili ang Matalom tourist destination. Primero natong tourist destination ang Canigao Island. Okay? Ang sunod ang Rapagan Falls o Hitoog Cave. Experience, explore, and discover the beauty of Matalom. Madung ba itong guys? Mga limpyo ta. Okay guys. Mo ni itong basura guys. Wala mga plastic guys. Okay. Welcome. Itong paningkamutan nga magpabilin ang kaanyag o ang kaanindot sa paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay? Welcome og mabuhay ang tanong turista nga maari sa Matalom Tourist Destination. Okay guys.